everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Good morning, Vic. Doon naman day kuno ang natawhan ni Kaliwanag dinis tuminamos. Naa kuno sa sunod baryo, baryo tulay kuno. Sorry ka, Sarge. Interesado ka man kaayo ni Kaliwanag? Nga naman. Unsa may buot mong ipasabot? Nagduda ka gyud nga ako og si Kaliwanag usara? Ah, tuwa na nung namuha no ng imong naong. Ay, nagkasuko. Wa ko masuko. Gahapon ka pagisgot anang Kaliwanag. Nasabot man gud ako nga nagduda ka gyud nako og ni Kaliwanag. Kay gitandi nimo ang iyang tingog ug ang akong tingog nga parehas mig tingog. Kadiyot lang, Vic. Mahimo ba? Pero ikaw rasab ang miingon nga nasayop ka kay si Kaliwanag namatay sa pag-raid niyo dito sa squatters area sa Cebu. Hisgot mo na tong ako. Istorya mo lang tong ako kay maunay nabatin akong istorya gabi is kampo. Ay, so sorry kung dautan para nimo, makalagot para nimo. Nasayop daya akong pamasing na interesado kang maminaw bahin si mong sa maong istorya. Okay, kalimtan na to. Karon pa daya ko na. Humok ka man daing mapikal. Paselo ako, Vic. Sorry, gigay, Vic. Tabian ka man di ay, Sarge? Maestro mo gud unta ko, Vic. Maong tabian kay ko. Mao man ang maestro ug maestra. Kada klase nga magtabi nga to siya mga estudyante. Okay na ka? Naulian ka na? Sorry, Sat. Nakalitan lang ko. Ni am lagi kas kampo. Dali iso dali. May mo di ay? Ngano dili good? Kung boto na nauna inyo maning kampo. Kamong katauhan ang tag-iyaan kay inyong buhis ang gitukod ini kampuha ug inyong gyapong buhis ang gisildo namong mga sundao. Dali, Vic. Palihog. Nindot unta pamation, nindot paminaon tungod kung sa pung malang intaw na kaysa gibuhat karon sa ubang mga sundao mao ang panaugdaw ug pag-abusar ngadto sa mga magbubuhis. Dili na kapangutana kay makita og madungog nato na sa bisan asang suok sa Pilipinas. Dili makamulimod ana kay dili mamatago ang mga pangabuso sa militar pero palihog lang sabay lang kog i-apil. No bitaw miingon ko nga ubang mga Badi! sundao. Ako ang amiga, kung isuro sud. Okay, Sarge. Morning, ma'am. Good morning sa ninyo, sir. Dali, Vic. Sarge, Ngano, Vic? basig malain ka ha. Mitats ko bati tingali para nimo ang akong gipanulti bahin sa dunot kaayong sistema karon sa militar. Imo nang katungod, eh. Para na ako, mainhabilin pang demokrasya sa Pilipinas. Kaya kung wa pa, gidakop na ka nga misulti bati sa militar. Selain bahin, tinuod mo sab na. Lahi ka gyud ay sa uban, Sarge. Salamat. Earning na lang, Vic. Gusto na ko ngayon ato-ato lang gud. Okay, Ning. Kana. Muna nila paminaw. Ning? O, Vicky. Mga kauban na mo nga namatay 50 kagapon. Ang uban nila, taga-Samar sab. Ang uban taga Luzon, ang uban taga Negros. Kung nasa taga Cebu. Ang nakaani day mga tagtungod mo ang taga-Samar. Ambot ang taga-ubang dapit ka, kanusa ka mga butar, kuhaon ng nilang mga tagtungod ng mga patay. Okay ra ka kung maingon ko nga mao na kini ang resulta sa dunot kaayong rehimen. Sa ako nagikasulti, may demokrasya patang nabiling, Vicky. Imo nang katungod. Matubitaw ko no nila.
Kung makiangayon nagunta ang pamunuan karon sa Pilipinas, dili ko ni mahitabo. Pilipino patok Pilipino. Excuse me. Oy, Guryo, Ay, may buntag yabik. Unya na itong ka hiwang ba? wa ko maningil, oy. Basin gusto ka mo tanaw sa mga patayng NPA nga namatay gapon sa kwentro, Vic. May maning? Mutanaw ka man ka. Dali. Oh, kukuyo ko, Sarge. Mga NPA ni sila, Vicky. Ay, mga babae, Vic, oh. Wow, kabuok. Mga Amazona na. Kanang gihabulan, Vic. Naigo na sa bar. Buong kaglitaw nga tubangan, anak. Lagpot kong kinatawag. Kaluoy in taon na. Para na ako. Di ko makaingon nga looy na sila. Oo, kay praber nga misod sila sa New People's Army, naibaw naman sila nga permi silang atngan o kamatayon. Naibaw na sila nga kamatayon ng ilang padulngan. Mao na diha. Pero matupasad sa upan, labi na sa mga NPA. Ugda nga kamatayon tungod kay may hinungdan nga nung nagpakamatay sila. Matod pa nila tungod sa katawan. Pero kung kami pasultihon, kinsa may naasawas tong baruganan? Kining mga NPA o kamong mga militar? Oh, kung nakapasultihon. Sa iyo ko ni mga tahan ng social PO eh. Naghatag mo lang sila gubot. Matan-o, pero magyo kayo. Pero matapasad nila, kung tarong palang unta ko no ang pamunuan ron, way mag-NPA oy. Doon naghihapon, Vic, kanang giingon nilang gumikan sa ideolohiya. Doon naghihapoy magpasakop tungod sa ideolohiya. Puong pasad nila, ugdang ang barugana na ni mga tawhana kay ninyong mga military. Kadiyot, kanong ingon man kuno ana? Unsa may katarungan nila? Ang gilabanan sa NPA katawan. Samtang ang gilabanan sa mga militar, usalang katao. Huwag kay ko nahipawan unsay esplikasyon anang pong diktador. Pero mo'y sulti nila nga ang gilabanan sa NPA, bagang duot sa katawhan, nga apektado karon sa kapait o kalisod, samtang kamong mga militar, ang inyong gilabanan, usaragod katao. Ang usa ka diktador ko no. Tutok man magduhan ako. Basig nagtuo mong NPA ng inyong kikasulti. Tuo ka kung NPA ka. Bitaw, Sarge. Kung ingon sa nining Becky ang mag-NPA, porbeda. Kung ingon ani kagwapa o kasiksing Becky ang mga NPA. Ha? Biya ko yung militar, oy. Balik ko si NPA! Balik lagi ko si NPA! Goryo, bugal-bugalon. excuse me ha. Pahit baga. Di man ko hinigarilyo. O lagi tinuod bitaw. Matay pa lagi. Tinuod nga ako, nga gutom na ko. Mga unta sa inyong kananan, Bik, na gutom na kayo. Hello. Oh, General Roldan, sir. Unsa, sir? Oh, wow! Thank you, sir. Thank you. Honey, ano ka? Yes, sir. Thank you, sir. Hari, dahil na kayo miabot ang promotion ako. Na-promote ako nga sa pagka-major. Major na ako! Wow! Wow! Unsa na konsulti ka ni mo, ani? Unsa na isulti na ko ni mo, ma? Unsa na konsulti ni mo, ha? Kuhan! Ay, matang bata! Di buenas kay ko sa... Di buenas kay ko, di ba? Oh, Han! Dubenas kayo ako, honey! Oh. Wow! Major ka na, ha? Yes. O, niya ka na sa ang ceremony sa imong promotion, honey. Ha? Kana sa laging ceremony! Our beloved and honorable city mayor, honorable member of the city council, our beloved people in Cebu, friends, ladies and gentlemen, in uniform, Major Dennis Trinidad! Thank you. Thank you.
Thank you, thank you. Thank you. Congratulations, Major Trinidad. Well, thank you, thank you. Thank you. Thank you, Honey, thank you. excuse me. Yes, honey. Honey, naasin ng kunching. Oh, hi, man. Naasa gawas. Oh, balik ka dito, pasulat rin. Dili man siya masud. Maghuwat lang kuno siya nimo. Hani, pasamtas siya nga maglisod ko sa pagbiya din eh. Dagan kayo mga dagong opisyal na mga bisita. May gipaabot ba kumabot? Mabot si Sir Fabi, ang Philippine Armed Forces Chief of Staff. Magabot sila si Sir Chani, ang Minister sa Defense. Nanawag din si ni General si Madam Meldy kaganina. Kung may oras pa kuno siya, gikan sa Palawan, muhapit gid siya sa akong inaugurasyon. Ang ina lang si Mama Concheng, maglisod kog biya dre. Pasamta siya nga, ikaw rin mo receiver kaniya, okay? Sa mga uy. Nasa pa yung mga bisita. Importante sab kay sila. Ay pasamta lagi nga musod lang siya. Ay na ka makaon. Ina siya nga busy kay ko. Sige na ka na. O lagi, uy. Ako atuon. Sangsap ng tikuha nga, uy. Napapresyo man. Nang kunching. Oy, Julie. Sorry gid kaayo ng kunching. Dili kita makagawas ang major. Kay labihang daghana sa mga bisita nga dagko granggo ng kunching. Ay, wa na kaso day, Julie. Sige lang. Mga but ko na karon sila si Sir Fabian, si Sir Johnny. Unya nag-feeler ko ng first lady nga mohapit dinigikan sa Palawan kung may oras pa siya. Ay, wa lagi intay kaso day, Julie. Ay, sige lang, uy. Ari ra ko sa gawas day. Basudron lagi kuno ka ni Dennis nang. Dali na! Day dagang pagkaon diri sa sud. Ay, diri ra ko, day. Diri ra ko. Unsa ka ba, uy? Biyain na lang ko din palihog. Sige na. Na sige, uy. Pala ka diha, uy. Lantaw na akong talipot. Basin di ay, mukalitog abot ang akong anak, si Erning. Malipayan kayo siya. Yes, of course. Ikaw day, huwag ka ba day malipay? Burag malumos ko sa kong kalipayan. I love you. Kapoy ka, no? Gikapo yun ta. Pero kung mahinom nung kanay kong dinihigyod si Minister Chani o si Sir Fabian, mawagtang pati kong kakapoy. Just imagine, Ragon. Imagine na pag-ayaw, honey. Si Fabian, Sir Fabian o si Sir Chani. Dini, milamano ka na ako. Mipikpik na ako. Migakos na ako. Nakakita ko. Misiga ko ang mga mata sa mga masinahon o nasuya si mong swerte. Sa mo taong tato kung may abot pang first lady. Oh, mao na nga nakaingon ko, honey. Mao nga nakaingon ko mo samot pa niya ni kay gusto ko moabot ang akong rango pagka full-fledged colonel. Ninduta ka, no? Unya ang inaugurasyon unya adto sa Malacanang? Oh, imposible ba ka na? Ninduta ka, no, han? Unya adto ka na sa Manila Madisteno? Unya, naa ka sa staff ni Sir Fabian? Usa na ka sa mga aides sa Chief of Staff? Dili lagi ka na imposible, honey. May imposible ba good sa among Ginoo nga si Apo Ferdy. Ay lagi pa nabi. Kaya gusto na ko nga mulog ko na yun ang ilang mga mata kung mahibaw sila nga interesado ang presidente ka na ko. Yes, honey. Giyunghungan ko na Sir Fabian kaganina ang tayong nakaw niya. Ingon siya na ko eh. Pagbutihin mo pa, iho. Minumonitor ka ni Apo Ferdy. Ha? Ikanahan ko no si Presidente Ferdy kanakuhan. Kay naipawan niya kung sa ko kaluyal sa Marciano o sa bagong lipunan. Maingon siya ni Ana, honey?
Oh, honey. Hala, uy! Unsay ato dong? O sa panahon na magpanghipos? Sorry kayo ha, ma'am, sir. O siya to, dong. Kining naitiguang sa gawas. Hmm? Ha? Babae. Halahan! Basig sinang kunching! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.